Sama na bae mangguro nagsalbid so. Kuy, na. Ah. Laka Ginoo ko. Sama na bae mangguro nagsalbid so. Uy, naputol ang kamot. Ya ang tuto na sipit na kuan pag yung isa og sumbag ko rin ba? Sa mga inahan kami. Hindi ko dyan sa lugar diri ba? Balik lagi mga saldid sa'yo. Uy! Kaluoy! Hupo dayon, hupo sa diri. Pakade sa kuan up, lakot na simod. Saan na nagtuwag-tuwag na? Go! Saan ka dira, go? Ha? Ko! Di ba ay maputol? Sus, naputol yun ang kamot. Isa ka kamot ba? Salbid, maguro na. Uda, uy! Salbid, lagi bahay lagi. Kaluoy kayo, uy! Isang lang bahay. To! Ambot lagi part ka. Ambot isa ka ng anak. Kang inahanan. Kita inulit kung siya ng lugar. Awal, Lilia, bahay lagi. Lilia. Kapit sa ning lugar mo, yung sayra ako ra isa sa lagi sa salbidon ko. Tiugasan di ba, ha? Na sila mo sa kakao ko, kana mo na ko kana may sayal ko. Wag niya kamay. Diyan na. Awa, kung kanon ha. Kuy, na, taki. Ay, karon pagit ko nakitag tao ba nga? Naputol lang isa ka. Kamot. Uy, batasan sa mga uya ning bayan. Uy, ko anong grunig. Masama espiritu ring nag salbit sa ani ba? Ani ba? Akong balibog ba? Di lagi kumagi din. Ay, siguro mamatay tao di diri at mga usara ko usahay basta bidong ko. Gabi magkunik mo kog wifi din kumagi. Sus, uya ni bayan. Dito ko na lang eh. Lagi kuan ko isa. Muan pagid ila na ping man ang iyang dugan Pinggang isa ka kuan kay isa ka tutoy kay murag sumbag. Maa kayo sa iyang kuno. Pagkan muragikan pag kandidata ba kay na may dress. Atong rason ba? Lang Mas rason. magtag pudi kuan ma. Napang lang tagkuan. Tawag lang tag 8111 kuan hotline. Sa pulis ba? Ambulansya. Ta. Uya ni. Uy, ito pa bi. Kan. Ako ning dress. Balik gitu ini pak. Nah. Tarong lagi sa kamot. Dili sa libal samar. Huli man gyud bisa bigla ko na siya nalipay ba? Malipay ko rin pagsalbit. Mag-inhan ani. Sus, tabang. Uy, tabang mo. Uwan ba yan, Judo? Uwan ba yan? Sus, lugar na Di ba ta? Dali na lang sa ginuo ko. Si tabang. Uy, nabali ang ginuo ko. Nagngisi, naganahan. Kuriman ni Uwan. Ikat!